Nakaabot na kita sa Health Series 5 ug ang atong topic karon is ubang pagtulunan mahitungod sa carbohydrates. Og importante kaayo ang atong mahibaw-an karon. Dinhi niining atong health series, ang atong focus mao ang healthy o baskog nga mga lawas. Naibaw-an nato din hiniining series nga kinahanglan timbangan ang atong pagkaon o sa ato pa tagaan nato ang atong mga lawas sa matag klase nga kalanunon nga ilang kinahanglan dili sobra ug dili usab kulang. May but ipasabot sa timbang nga pagkaon. Og ginganlan kini nga balance nga pagkaon. Nahibawon usab nato dinhi niining series nga importante nga healthy ang matag bahin sa atong mga lawas. Ug lahi-lahi nga mga nutrina ang kinahanglan sa matag bahin sa atong lawas. Ang pulong nga nutrina ang iyang ipasabot is kanang pagkaon nga makapabaskog or nutrients. So, lahi-lahi nga nutrina ang kinahanglan sa matag bahin sa atong mga lawas. Sama pananglitan sa atong mga ngipon, nga kinahanglan sa calcium, aron lig-on sila. O sama sa atong mga dalunggan, nga kinahanglan sa magnesium, aron maka-function sila. Mo'y hinungdan nga importante nga gakaon kita sa tanang klase nga mga utan nga wala kitay pili. Og parisan nato og gatas, itlog, mga isda, mga beans, og mga liso. Bisan unsa nga mga liso nga makaon. Pananglitan liso sa kalabasa or naay mga liso sama sa mga mani or kasoy. Basta mga liso. Usa ka bug-at nga bahin sa atong gakanon matag adlaw mao ang grupo sa mga kalanunon nga ganganlag mga carbohydrates. Ug aron sayon nato mahinumduman kung unsa nga mga kalanunon ang mga carbohydrates, mao ang tanang gatubo diha sa yuta. So kung gatubo siya sa yuta, carbohydrates siya. Ug duha ka grado ang carbohydrates. Simple ug complex. Agwantahon nato kini pagtuon kay importante. Importante nga mahibaw-an nato kini ug makatabang sa kinabuhi sa atong pamilya. So duha ka klase or grado ang grupo sa mga carbohydrates na ay simple nga carbohydrate o na ay complex. Dayon, unsay carbohydrates? Matag klase nga gatubo diha sa yuta. Sige, ang simple nga carbohydrates, kargado og mga sugar, og diretso kini mosunop sa atong dugo. Sama kini sa mga pagkaon pareha sa puti nga bugas, noodles, pan, nga gibuhat gikan sa puti nga harina, mga juice, bisan unsang mga pagkaon nga giasukaran, kanang asukar, simple na nga carbohydrates. Og ang simple nga carbohydrates, kargado gyud og mga sugar. Unya, kining mga sugar, diretso mosunop sa atong dugo. Ang complex nga carbohydrates, mas minus og mga sugars, mas dugay mahilis, ug naay mga lanot-lanot nga makatabang kaayo sa atong mga tinai. Sama pananglitan sa bugas mais, mga beans, mga liso, aglay, mga lagutmon, mga utan, ug mga prutas. Mao sila ang complex carbohydrates. Na,
the more nga gakaon kita sa mga simple nga carbohydrates, the more dayon nga kita bilbilon. Ug the more nga kita bilbilon, the more pud dayon nga tubuan ang sulod sa atong ginhawaan sa visceral fat. Sama sa atong makita diri niining picture. Ang tambok diha sa atong tiyan nga visceral fat mo'y pinakadelikado nga klase nga tambok sa tibuok natong lawas. Kay gaputos kini sa atong mga organs sama sa kasing-kasing, atay, mga kidney, tungol, tinai, o gabi kini nga klase nga tambok. So, kini nga tambok mo ay ganganlan sa visceral fat. O garesulta kini sa mga heart disease, diabetes, sakit sa atay, taas nga cholesterol, o inflammation. Kasagaran, mga hinungdan kung nganong gabilbilon kita, mao kini. Sobra nga gakanon. Labi na sa mga simple nga carbohydrates. Kulang sa pag-exercise o baklay kay gasakaya ra. Gakabisi na kita, busa gapalit ra kita sa mga gaisudan. So mo'y kasagara nga hinungdan kung nganong gabilbilon kita. Kung gusto kitang makalikay sa dakong bilbil, ug sa tanang dili healthy nga resulta niini, kinahanglan nga tuyuon nato ang pagbaklay, pagjogging, o pag-exercise matag adlaw. O kinahanglan nga tuyuon nato pagpangita ang mga utan, o kita ra mismo ang magluto sa gakanon sa atong pamilya. Kinahanglan usab nga dili sobra ang atong kaunon. Dili man kita gakinahanglan sa dakong serve o daghang pagkaon sa usa ka kan-anan. Kasagaran sobra ang atong gakanon kaysa kinahanglanon sa atong lawas. Ug bisan kung healthy nga mga pagkaon ang atong gakanon, ang problema mao ang kadaghanon. Basin pinagi sa atong nahibaw-an niining series, daghan na kanato ang gapaniguro sa pagpangita sa klase-klaseng mga utan. O basin paniguro na kita paglikay sa mga fried foods, parehas sa fried chicken. O basin kalikay pa kita sa mga linata nga pagkaon ug maayo kaayo kini. Good job. Apan, ang sunod natong kinahanglan buhaton mao ang pagminor sa pagkaon. Kanon lang nato ang igo nga kinahanglanon sa atong mga lawas. Kinahanglanon niini ang pagpugong sa gusto natong gakanayaon. Dasig usab kini sa Ginoo. Kanato ang pagpugong. Bisan kung gamayon ang imong lawas, dili gihapon maayo kung magpatuyanga ka sa pagkaon. Bunga sa balaang espiritu ang pagkamapinugnanon. Og apil niini ang pagpugong sa atong gakanon o sa ato pa dili kita magpatuyang sa pagkaon. Dili nato punoon kaayo ang atong plato. Diha sa Panuntihon 23:2, miingon ang Dios, kung dako kag kaon, pugni ang imong kaugalingon. Ug diha usab sa Panuntihon 25:16, miingon ang Dios, ayaw pagkaon og dugos nga sobra sa imong gikinahanglan, kay mosuka karaman sa kadaghan sa imong makaon. Ug dili ra ang dugos ang buot ipasabot sa Ginoo, pero bisan unsa nga pagkaon. Hisgutan na nato ang sukod sa atong hawak. Kaya sa makita nato diri sa picture na ay tape measure sa mga sastre o sukod ang hawak.
So, usa kini ka importante kaayong monitoron ang sukod sa atong hawak. Kung babae ka, ayaw ipaabot sa sobra sa 35 ka inches ang sukod sa imong hawak. Mas maayo gani kung gamay pa kay ni adto, mga 30 inches paubos. So kung mahuman ang atong health lesson karon, maayo kung magsukod ta tanan sa atong mga hawak. So kung babae kita, maayo kung dili magsobra sa 35 inches. Mas maayo kung 30 paubos. Kung lalaki ka, ayaw ipaabot sa sobra sa 40 ka inches ang sukod sa imong hawak. Mas maayo gani kung mga 35 inches paubos. Kung mulapas niini ang sukod sa imong hawak, timailhan nga daghan na ang mga visceral fat nga gaputos sa imong kasing-kasing, sa imong atay, sa imong tungol, sa imong mga tinai, ug dili na baskog o healthy ang imong lawas. So maayo nga monitoron nato ang sukod sa atong hawak. Apan ang maayong balita, sayon hilison ang visceral fat. Og dali ka makabalik sa healthy og baskog nga lawas, pinaagi ra sa pag-exercise og sa paglikay sa mga simple carbohydrates. Likayan sila. Agi pagbalikon, ang simple nga carbohydrates, mao sila ang mga bad for you nga mga kalanon. Agi pagbalikon, ang simple nga carbohydrates, mao sila ang mga bad for you nga mga kalanon. Sama sa mga puti nga rice, mga noodles, mga pagkaon nga gibuhat gikan sa puti nga harina, sama sa pan, mga hotcakes, skyflakes, biscuits, cake, mga fried chicken, o bisan unsa nga piniritong pagkaon, juice, mga asukar, o junk foods. Mao hinuoy kanon ang complex nga carbohydrates, bugas mais, itom nga bugas, red rice, aglay, mga lagutmon, mga utan, mga prutas, mga liso, mga beans, muy kanon, mga complex nga carbohydrates. Apan bisan pa niini nga mga complex carbohydrates, kinahanglan nga dili over, dili patuyang. Kay bisan ang complex carbohydrates, kung mahilis sila sa atong mga lawas, gakahimo sila nga mga glucose or blood sugar. Ug ang tanang blood sugar nga sobra kaysa magamit sa atong mga lawas, dito matigom sa atong atay. Ug mahimo nga mga fats o tambok nga atong gaibudega permi diri sa atong mga lawas. So unsa di ay kadaghan ang carbohydrate nga kinahanglanon sa atong mga lawas isip tubil sulod sa usa ka adlaw. Alang sa lalaki, mga 250 paingon sa 350 ka grams nga carbohydrate matag adlaw ang kinahanglanon nga tubil sa iyang lawas. Alang sa babae, mga 150 paingon sa 250 nga grams nga carbohydrates kada adlaw. Ug alang sa mga bata, mga 130 grams kada adlaw. Aron masabtan nato kung unsa ang but ipasabot sa mga carbohydrates nga naa di ay sila yung mga grams, hisgutan sa nato kini. Ang usa ka cup nga kanon, mga 45 grams ang sulod niini nga carbohydrates. Ang usa ka cup nga kanon nga bugas mais,
mga 24 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Ang usa ka buok nga medium size nga kamuti, mga 27 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Ang usa ka buok nga medium size nga patatas, mga 20 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Ang usa ka buok nga pan, mga 18 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Ang usa ka kutsarita nga puno sa asukar or sentral, mga 10 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Ang kutsarita nga gipuno sa Milo, mga 8 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Ang 375 ml size nga soft drinks, mga 40 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Ang usa ka serve nga biko, mga 45 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Ang usa ka serve nga binignit, mga 59 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Ang usa ka serve nga bihon, mga 41 grams ang sulod niini nga carbohydrate. Kung gusto nimo mahibaw-an kung pila ka carbohydrate ang anaa sa imong gakanon, i-Google nimo og tan-awa kay gisulat man sa Google ang sulod sa kada klase nga pagkaon nga carbohydrates, or pwede tan-awon nimo diha sa iyang putos. Tama ni ining Skyflex, makita nato diri sa picture. Atong makita diri ang nutrition facts nga gisulat diha sa iyang putos. Ang usa ka serve niini, 3 ka buok nga Skyflex. Ang total kuno sa carbohydrate niini, makita nato diri sa iyang label, 16 grams. Busa, kung mukaon kita og usa ka putos nga Skyflex, nakakaon kita og 16 grams nga carbohydrates. Halos tanan natong paliton nga mga pagkaon, mabasa nato diha sa ilang putos kung pila ang sulod niini nga mga carbohydrates. Busa, kung mo'y atong tumong nga dili nato patubuan ang sulod sa atong ginhawaan sa visceral fats, o dili kita gusto nga baga ang atong bilbil, magkwenta kita sa atong gakanon nga mga carbohydrates. Kung babae kita, dili kita magkaon sa sobra sa 150 paingon sa 250 grams nga carbohydrate matag adlaw. Ug dili nato ipasobra sa 35 inches ang sukod sa atong hawa. Kung lalaki ka, dili ka magkaon sa sobra sa 250 paingon sa 350 grams nga carbohydrates matag adlaw. Ug ayaw ipasobra sa 40 inches ang sukod sa imong hawa. Kung mukaon kita og 3 ka cup nga rice, ug naibaw-an nato nga ang matag cup 45 grams nga carbohydrate. So 3 times 45 grams, ang atong nakaon is 135 grams nga carbohydrates diha sa 3 ka cup nga white rice kanon. O kung mag-snack pa kita og Skyflex og Milo, nadugangan na ang atong gikaon og mga 48 grams nga carbohydrates. Sa ato pa, pinagi lang sa 3 ka cup nga white rice ug snack nga Skyflex og Milo, nakaabot na og 183 grams of carbohydrates ang atong nakaon. Kung dili nato pansinon ang atong kakaon nga carbohydrates sulod sa usa ka adlaw,
dali ra kita makakaon sa over or sa sobra. Kung moingon ta nga sakto na ang atong nakaon nga mga carbohydrates sulod sa usa ka adlaw, ang ato rang kanon diha sa nabilin pang tingkaon mao ang mga utan. Kay mas mubo ang ilang carbohydrate og healthy kaayo, or isda, or itlog, or gatas, pero dili na dugangan ang carbs. Ayaw kalimti nga ang carbs gikan sa mga gatubo sa yuta, sayon kaayo. Kung makadumdum kita nga ang carbs mo'y mga pagkaon nga gikan sa yuta. Kung dili ta gusto nga bilbilon kita, o kung dili ta gusto nga maipiktahan ang sulod sa atong ginhawaan sa visceral fats, o kung tumong nato ang healthy o baskog nga mga lawas, dapat mag-ihap kita kung pila ka carbohydrates ang atong gakanon ug dili kita mag-over kaysa insakto nga kinahanglan sa atong mga lawas. Busa, kinahanglan nga basahon nato ang mga labil sa atong gipalit nga pagkaon aron makita nato ang ilang sulod nga mga carbohydrates. Ug kinahanglan tun-an nato kung pila ka carbs ang naa sa kada klase nga atong gakaunon kada adlaw. Ug dili nato limtan ang pag-exercise. Bisan ang tigulang na nga magtiayon, makauban-uban matag adlaw sa pag-exercise, ug maayo kini alang sa ilang mga lawas ug maayo sad para sa ilang bonding. So, moora karon ang atong tun-an mahitungod sa mga carbohydrates. O tun-an nato pag-ayo kung pila ka carbohydrates ang sulod sa atong mga gakanon matag adlaw ug dili kita magkaon sa sobra kaysa kinahanglanon sa atong lawas.